surad nga kadalanan. Ang butong dong. Ang butong. Ano yung hindi? Ang mga bago. Ano yung gusto? Ano? Bago sa mga kuyan? Ito ko pa yan. O, payag ka? Ang payag. Mabong. Asa ang bago? Kari ay! Oh, Sila di ka bago tayo ni. Wala. di man bago. Kadala na ito payag ka. Ambil lang plastic ba? Ang lampas. Ang lampas. Asa man napit ang bago eh. Ano tayo mama de? Naku, doon boy butong. Sige to buto nga. Uy, lain butong kanina man. Saan mo nitong tuwa? Kawayan? Balik Yeah. ko. Ang nga ko tatay sa dapit ang bago. Ay na lang mali, ang mga hindi doon sa bagsako eh. Ang hindi doon. Diba siya makakaligo eh. Ay lang. Ngita lang ta. Ay lang ay. Ngita lang eh. Paano marami no? Pagko. Asa ang galiguan na ba? Guys, Ernie. Mangita ganita basin na andas ubos. Yan ang tangligo eh. Sa balisong. Gusto na yun kayo. Guys, Ernie. Pakuhay pa na. Kuhay si Ernie ba? Kuhay pa na. Kuhay pa na. Ngayon ang kuya. Wala. Naligo ko na yung tubig kung wala. Ha? Ari na ko eh. Ang bago lagi asa dapit. Ato ko sa uma. Di ba ba? Ato ko maligo na. May payag. Matas ako. Ngita ang bago. Dili naman kasi may butong. Butong man. Ano kung ko na. Ako ra diha. Dili ra ka. Kahoy mana? Kahoy. Di man na mo taas god. Dali gini. Asa ni pangdanan ni? Kato sila si Esther, nagari man kato ng hagbago. Wala. Wala oy.
Buli naman eh. Asa ng bago? Saka ko babaw. Oh. Oh. Tangas. Wala lagi eh. Asa dapit? Sagka na. Sagka. Tangas. Oy. Tangas na ko. Di bago. Ayun na ibago. Oy. Ano sir ni? Ha? Balik ko. Unsa na tayo kon? Ano to? Kining Kawayan? kuwayan. Ano ba?